maning garito sa uyab boy. Tay ka. Ih, sa problema nimo. Kamang matong kakuan sa uyab no? Ha? Isa ko uyab. Itong grito ni mo sa imong amigo ha, itong kwartaan kay nga bayot. Asa to? Mas bata kay padamay ay. Isa nang bayot. Katong gwapa kay nga bayot ba? Katong lami ay lawas. Takin sa nang bayot di ay. Ibiyot. Sa apelyido ana. Ibana. Bana. Eh? Isa na nang libana. Kasi di gawayan ninyo di ay. Dini mo gud nga laki kag grito rito ang uyab murag. Kamo mangguro to. Ha? Asa to? Ja, dinay pagid ka. Kadumdum ka to bar? Katungkuan ba tong natas sa kuan Pacific Libunan? Katungkuan ba? Bayod nga gwapa lagi daw kayo may kwarta wa. Kung baho ikabu. Ay kato. Mo to yung pasabot. Oh my God! Wow! Nag-away lagi lang sila ay. Kung sabay kiawayan na natin nilang tulo. Uy! Tsaka na ni. Akong duolon, Pi. Sige, awayan ang nila. Uy! Kana nga bayot ba? Ha? Mao din na mong uyab di ay? Uy, babe! Nalagay ka drop yung ay. Nalagay ka mga baby boys ka uban. Gunang uyab, mo man ang tigripa kong chicharon dito sa kuwan, merkado. Pati yan nagnaong mura na buwan katong tigguan sa hantakan mo katong ana ba. Atay, pati may nagnaong mo man ang nakita na ako dito sa kano sa panin sa Youngstown matigrip pa kong isda. Bako mo yung nagkabu. Awaw nga naw, kuha man nagmudil sa hantakan sa priyahan. Hindi mo bayot ba? Kita ko kaaway din ba? Ano sa na buhat na ako? Bigaon nga ka ni Malo. Taon sa mga gabi! Wala mo pinakot ka sa lahat! Ayaw, babe! Ayaw, babe! Babe! Bigaon ng bayota ka. Tabangan na to na, Bart. Bullshit ang bayota na. Tabangan to na. Sige. Tato. Bigaon na. Ayaw! Bullshit ang bayota ka. Bigaon na.